Hi mga day, mga kadayers, welcome back to my channel. Ay! Musabay mo ng iro, oy! Tuti! Tuti baby love, ha? Tuti, ah? Hi mga day, mga kadayers, welcome back to my... Ay, ayaw ba? Tuti! Son! You want me to spank you? Sa mang gyud. Manghapak ra ko iro. Kasi nagtuo mo ko. Sama, nagtuo mo ko. Huh? Ay, so yung glove dabi, nag-shoot ba ako ha? Ningkamot ba ako ninyo para diri pero yung mga pedigree bayot. Yung glove da. Napapansin diri nga iro. Yung mga pedigree bayot, ha? Ningkamot ko pero yung mga pedigree. Kamo, hilom sa mo. Ha? Pag-hi sa mga kadayers, oh. Pag-hi. Hi na. Cute oh. Turn on. Cute. Cute. So, unsa naman naman ako iro dire. Bibusag ni mga iro eh. Hi mga dayo mga kadayers, welcome back to my channel mga dayo. Alright mga dayo, no? Time check. 12 AM na, no? Kadlaw ng dako, mga day. Pero laban ang juta dire kay March karon, my birth month. Happy na akong birthday, March 24 akong birthday mga day. So, gusto ko mohunat gid og vlogs karong March. Unsa man gyud? Kaning iro ba? Kaning iro ha. Tote! Unsa man gyud oy? Baby ba ninyo? It's your baby love. Come here. It's your baby love. Hindi ba sa baby love? Grabe ka. Kuon. Crispy. Paghahay na da sa mga kuan. Kadayers. Mga pedigree di abi. Mga limos to si Micho ninyo mga day. Hatag treats me. Inayos lang. Pangay treats. Treats please. Hatag treats me. Ngayon ko treats. Ngayon ko treats. Sige na ba? Sorry kayo sa mga locomotion, mga rayon ako, mga jiro kay Mugara lagi basta mag-record na gid ko. Kani mga iro lagi. Kunya ko di ko mag-record kay kalmar kayo. Palihog lang ng mga iro eh. Okay mga day. Alright, gwapa inyong ante. Fresh inyong ante ron, gwapara. Aya, pakipansin sa akong green eyeliner mga day. Go for colored eyeliners ta, mga day, alright? Go ta na, alright? Moto siya. Like I said, gusto ko muhunat og vlogs karong March since it's my birth month, good. And naka-decide ko nga most of my videos kay sit down videos kay para dali edit. Video karon edit pa kampas. Kaming mga plano namo sa among pamilya sa mga events ni Ante kuan. March 9 bunyaga na si Baby Peppa. Of course, pag-vlog ko ang mga day kay ato na siyang i-welcome sa Christian world. Nakabaho lag tik-tik bitaw kay. Ang theme sa iyahang bunyag kay Pink mga day. You know it. So karon mga day, kabalo jud ko nga nakabasa na pud siguro mo si title ani nga video no. Ana bitaw kay naka-realize bitaw ko nga mura bitaw mag-isa na mako katuig diri sa YouTube bitaw karong March kay last March mako naninood og YouTube kay taga may mangkaday pa ba ako sa una. So murag mag 1 year na ako sa YouTube karon nga buwan. So nakapansin ko nga highly requested man kay ning what's in my bag nako no nga vlog. Ano di naman na ako buhaton bitaw mo na mag-isa ka tuig na ta magbanding mga kadayers niya pagyapon mo kita si Suza akong bag. Patanawon ta mo si Suza akong bag mo gini siya akong essentials. Dapat na ni siya sa sulod whenever mag-travel ko sa gawas mo gini nasa sulod. Kay most of the time diri sa Cebu di mo bag. Mura bag yupak. Pero kung batiyan ko kaanyag, mag-bag jud ko. Nga na bitaw. Before we start this video mga day, make sure naka-subscribe mo sa akong channel mga day para ma-part na mo sa akong KADHAIERZ family, alright? So muna siya akong favorite bag mga day, akong Balenciaga bag. Dark blue maguro ni siya, hindi ko sure. Basta muna siya bulky kay siya no, kay daghan na igusto sa akong bag. So kani siya nga bag, gihatag ni sa akong ate katong ni Atumig Manila. Kato bitong vlogs na akong ni Atumig Bagyo nga maramig buang nag-hotel hopping. Kato siya mga panahon. Muna siya akong favorite bag. Ginasuot gina ko ni insert here. Ana. No. Gamay ni siya, gamay kay ni siya. Kay gamay mo ko nga bae, so murag sige paglaban ako kung dako akong bago niya, gamay kay ko, di ba? So dapat gamay pud ko para syufa lang. Mga mga day. Cool ba ano sa ko mga blihan. So first of all mga day, of course,
Nagaro akong cellphone. Promise. Una gid na akong cellphone gid ko mabuhi ko akong cellphone. Mabuang gid siguro gid ko like literally dal ako sa Davao nga mental. Mawa na akong cellphone. Sige na kaya bitaw akong cellphone. Palihog lang gid. So mo ni siya akong phone, no? Ko ani siya iPhone 10, iPhone X, no? Unya kani pud siya kay gift ko ni sa akong ate last Christmas. Last Christmas I mean. Kani siya. Ya ganahan ko sa akong casing. Palihog lang, paki-appreciate sa casing sa inyo, ante. No? And then, of course, don't judge me mga day, pero ang color dyan sa akong power bank kay... Ay, sa akong power bank. Duha ka power bank kong ginadala sa akong bag. Good. Okay. Mahadlok dyan ko, malubat. Kay kani siya nga power bank kay, duha ra bali ni siya ka 100%. So, kung 100% ang phone, pak, isa na lang ka 100% mabilin. So, dapat ako extra, kaya di ko ganan malubat. Good. Kaya kung malubat ko, it means wala ko'y music, it means wala ko'y data, it means wala ko'y kinabuhi dahil. No? Sorry na lang, no? Murag bad influence kay ko, pero ang akong kalibutan kaya nagtuyok sa akong cellphone, nagtuyok siya sa social media. So, wala. Kailangan ako power bank. So, power bank, asa to isa ka power bank na ko dire. Kani, medyo ganahan ko ni nga power bank, no? Like, sure bitaw siya, like, i-diretso ra din ni mo pansak, oy. Pak! Kung lubat na pansak na yun, oh, charge at tali ha. Aragi, pero, kuha ni siya, kanang power bank bitaw ni siya. Isa po ni siya ka 100%. At least makatabang na lang po siya. At least makatabang siya na ko. So, duha ka buong power bank kung ginada sa bagit kay in kaso. So, apil lang gidana. Listen po kayo, no? Nag-power bank ko niya wakoy cord sa iPhone. No? Nasir kayo, no? So, isa po ni cord sa iPhone. No, ganon. Comment mga day ko nakarelate mo aning murag hangol kay tag kuan power. So of course mga day di gid siguro mawa to mga kikay-kit. Uy, I mean itumbuyon man ko pero youths. Ano, tinumboy dito dapat pangit gid kay ta. Dapat gwapa kay ta. Uy, para chicks ba? So na ko kuan kikay-kit dako. Daliritanan ako ang mga lip tint, mga sabay mga hana siya kinabuhi mo na akong kikaykit. Alright, so ablihan na to. Of course, inimawa akong oy happy to siya mahurot chismes. Vitres da ko nga freshener sa akong hair. Kay bayot ako gaangkas manggid ko gahabal-habal bitaw ko kung mag suri-suri ko diri sa Cebu kay para iwas traffic ba. So baho na ginang helmet, di ba? Baho man ang helmet. So mag-spray pa siguro tayo, no? Marang ana bitaw para mahumot sa utrot ng buhok. Dapat nako ingani kay wa ko'y panahon bitaw man maho akong buhok. Katong gi-braids pa akong buhok mga day. Nako ingani. Mo siguro nahurot na ni kay kadto. Dapat humot di kay kong braids. Oy kay gina-judge labi ako nga. Away ligo. Away ligo baho ulo. Ana bitaw. So buisit oy pero wag yat di ka humot ra akong buhok. So di kini mawa ning vitres. Palit ko utro kay marang mahurot na siya. Dini sponsored ha pero kailangan di ko vitres freshener sa akong hair. Isa na po dire kay akong dental floss, no? Gikan ni siya sa SM bonus, SM department store. Kaya kailangan ako og dental floss bitaw kay kasi nari ko yung mga katsula sa kilid na daw ta kibaw bitaw sa panahon. Kasi yung chula diha bitaw so oy ana sa to zerta basi makatilaw siya mga karne sa ngipon. Di panahon na no. Ana gyud so kailangan natin dental floss kay di panahon magkiniki ba yun? Bitaw? Palihog! Uy, kaya mo na magdapat. Nilad kita chief. Thank you dahil, no? Shout out kay Dr. Frank. No, Creation of Smiles kay siya ga-maintain sa kaputi sa hungipon. Pero karon kung di na magalit siya puti, wala na ako kabalik dito kay grabe kang ngilo. Palihog lang, mabuang ko sa ngilo. No? Pero anytime I want, maka-add to naman ko dito kay papart ng mini Doc, diba? Gwapo kaya na si Doc, ay, diba? Hi Doc, kung tanaw ka dire, di ba buol? Mga day, gamay na gali kaya akong bag, diba? Gamay kay siya. So, wala na ko yung panahon magbutang ato mga dagko nga botilya sa akong mga perfume. So, kani siya, ang gibutang dire. No, gamay kay ni siya. No, para maigo pa just bag. Ya kani siya nga perfume kay ako ning Bulgari perfume. Diba, humot kayo Maguol. Diba, humot kayo. Bulky na bitaw kung bago. Mura na bitaw gid siya. Busog-lusog gid kay siya bitaw ang bag. Tapos kani siya, ang current favorite nga lip tint. Diba, laisyo kay siya, no? Kay, usually sa mga lip tint, Nato kay ang ani. Sa mga lip tint, nato diri bayot. Okay ni, lip tint ni siya. Lip tint ni siya sa benefit, no? Duha ako nga na.
Ano po siya? Lip tint sa Benefit. Ganahan ko sa lip tint sa Benefit kay lakas kay makanatso. Di siya ingon nga marag pinugsa na yung nga lip tint. Pero marabag pagbutang nimo kay natso kay siya. So, kung gusto mo gwapa-gwapa bitaw, kanig yun yung mga lip tint. Pero kung current fave kay kani siya nga lip tint. Ana siya. Yan yung ablihan. Mura ra mo gapahid-pahid bitaw. Di siya parehas ana mura bitaw cutics ka mga lip tint. Mura mo gapahid-pahid. Tapos tana din siya gamay nga mirror. So, di ba? Lakas baka gwapa lang. Mura diba? Arti lang sa anti sa kilid. Agad. Ipon mawa na ako mga NARS nga mga liquid lipstick. Nga ganyan nga mga hanash ni ante. Gagmay na ako nga mga kanang NARS minis na ko. Naaman jud ko makeup kit gid dito balay. Pero dako kay siya. Lain si kay muna akong dalon bisag asa no. So bali mo na ni siya. Giisa na nako tanang diri. Gyud. Ako dili na kay ko gadala og kana bitong pangkilay. Kay before pa ko mulakaw diri sa balay, make sure na gid ako nga plastada na gid ang kilay. Di na siguro ta mag-retouch kay ang akong pangkilay man kay Benefit. So kanang Benefit kung mo na siya imong pangkilay, dili na siya dali ra mawa or mapapa. Murag plaster bitaw gay siya. So humana ta dire sa kikay-kityante. So karon trivia ha, ayaw ko nyo i-judge mga day, palihog lang. Ayaw ko nyo i-judge pero ako 22 years old na ko, dili na ko estudyante, so that means dili na valid sa ako nga napa ko school ID. So currently karon isa pa akong ID. Palihog Kato magaling nag-gig ko sa Dipolog no, kay gipangayuan ko nilang duha ka book valid ID nga naulaw ko kay mura bitog sa mutumog di no, mura isa ra jud ID, mura wala jud hatag ninyo. Mura wala silain. Na naman ta ko PhilHealth ID, pero nawa siya. Mura bitog na misplaced ako siya, nya wala pa ko kadto sa PhilHealth para mo ingon ogoy, nawa na akong ID bitaw, mura unsi baton oy, mura na bitaw. Shout out sa akong papa diha no nga mura isa na katuig sige remind na ako nga mura paningkamuti ni mga PhilHealth oy, mo ID bitaw. So karon isa ra akong ID. Isa ra jud akong ID, palihog lang ako ang passport. Shit. Mura ni siya akong ID. No, akong passport. Cute kaya akong passport holder. Victoria's Secret, no. Cute kaayo. Cute kaayo niya daghay mga sabay, mga necessary nga mga sticker. Kaya siya nga sticker, kaning green, mo ni siya ang sticker nga mong gibutang kay number 31 man may nga kuan tour. Mo na siya gibutang siya sa among dire. Mo matong pag-adto na mo dito sa Hainan, dito sa China katong. Mura may naglakaw-lakaw dito sa glass nga walkway. So mo na siya murag remembrance kuno ni ante. Sentimental pud ba ako nga tao. Char lang. Oo, sentimental ko. So kung as much as possible tanan mga travel na ko akong ginatago dire ang mga resibo, akong ticket. Kaya di siya Hong Kong to Cebu. And this one Manila to Hainan. Ano siya? Manila to Hainan. Di man ako siya gusto ilabay. Kay nagplano man kuno ko sa akong kinabuhi bitaw nga magbuhat kong scrapbook. Sure lang. Nagay panahon ng scrapbook. Uy, giatay. Dool. Sumuna siya. Di na po siya ako ablihon no, pero mura gini siya akong ID. Wala na ilain pa. Pero di mag-guol. Uy. Kung nagtanaw ka ni Papa, di siya mag-guol. Uy, kaya maning kamot bitaw gid ko. Tatagay ko nagpanahon. Palihog lang. Ayan nga siya ko ninyo i-bash bitaw. Nga, isa man siya, uy. No? So, tapos sa akong bag kay of course. Day, mabili na lang bitaw ang tanan, day. Mabili na tibok bag, day. Pero ayaw lang bitaw gid ni day. Ayaw lang should. Muna siya akong AirPods, no? Essential bitaw gid essentials. Grabe jud siya ka importante bitaw gid sa ako. Or bisag unsa lang bitaw nga headset or earpods or AirPods. Okay ra bitaw kayo basta makapaminaw lang jud ko music. Kay ako nga tao di ko mabuhig way music uy, murag dili gyud kana muna bitaw. Ambot uy sakit na ni. Mangutan ako seryoso, sakit naman siguro ni. Ay gamit ang like literally di ko mabuhig way music. Mukaon ko, maligo ko, matulog ko, mugawas ko naka-AirPods ko. Uy ako ni mo storya na ako ra i-volume down. Kung wala ko AirPods, kaya ako lang yan akong phone, mamino ko music. Sakit naman siguro ni. Ay, di ba siya normal? Tagal mo ko kailangan mga music lover ha, pero oo ira daw ako. Oo ira daw. Ano, good? No? Palitan na mo og kuan, black ka case, kay para mapanindigan nato tong branding. So dili ko mabuhi kung wala na. Sumpay lang gid siya kinabuhi, day. O kanina pod, si Papa ang naghatag ani akong shades. Katawanan kayo oy. Kay
O siya kasagang sa presyo nga shades bitaw. Abi niya kanang bitaw naanad man gid siya ng mga shades bitaw nga. Kanang presyo sa shades. Nga na bitaw niya. Humanda yun kay wala siya choice. Kina-punch na siya sa cashier. Wala ko bitong sige na i-punch na natin! Oh, wala na yung si Papa. Warag, bayad na siguro diha, no? Kani siya, college pa ko na naku yung ani. So, muna siya. Grabe da yung yaw-yaw ni Papa. O, yun siya nga, sama ito mga shades! Di ay! So, muna siya ang shades. Like, muna siya ang shades nga kung gina-wear good. Diba, kung nakapansin mo sa akong mga Instagram nga mga miyaukche. No? Kung mag-travel ko mo, gina akong shades. No? Favorite ako din nga shades. Kaya mo naman po niya akong shades. Mo naman po ginoon po niya akong shades. Thank you, Papa. Di ba? Grabe bitaw ko pinangga sa akong pamilya. Oy, kung nakapansin lang gid mo, no? Pinangga kay ko nila. Like, I don't wanna call it the term nga spoiled. Pero pinangga gid ko nila. So, kani siya, muna siyang wallet. Muna siyang last, I guess. Ay, no, dili pa din. Muna siyang wallet, no? O, di Maguol mga dahil ako niya i-judge nga nung mura bitaw. Kabata pa ani niyang animal. Uy, naka-Chanel naman siya wallet. Turag, ha? Asa di na siya nabikil. Uy, sa tag iya di siya kumpanya. Hulat sa halat, may explain nga nung inga niya kong wallet. Kani siya nga wallet kay gipahulam ni siya sa akong ate. Kay kami sa akong ate kanang ga-exchange mig wallets. Inga na mi ka-close. So, bali ang wallet nga nasa iha karon kay LV. So, ako na po ni Chanel. So, kung gusto na po siya mo Chanel, hindi ako na po itong LV. Inga na mi ka-close. So, muna inga ni akong wallet. No? So, di po siguro ko drug lord. Palihog lang. So, muna siya ang suod sa akong wallet. Daghan kaayoy mga resibo. Daghan kay resibo bitaw. Like, daghan kay basura akong wallet. Good. Diba, nga na po siguro mo, eh. Ay, kung ina nga ako rin nga ni. Damay po ko ninyo, eh. Wala na ito. Ako yung remembrance ng mga dollars ko, no. Mga, asa man eh. Maglibog man sa tao, kung Taiwan ba niyo o China. Wala po niyo sa akong wallet, mga papel. Wala man po yung kurakta hinuot. Naku, SM Advantage card. Kanida yung Chanel nga card para ma-prove nga authentic siya nga wallet. Dapat daw siya ibutang diha permi. Yung ano nga ate. Okay, para hindi na ma-question diri. And then, ang napagid sa akong bag kay, okay ni, bugkot. Ako'y bugkot. Kita mga babae, siguro, ganun mga bitawag, dapat natin bugkot. Pero di ba makarelate ba mga mura bitawag, kani pinalit ko gini sa Broadway James, tag 20 gini ang bugkot ni no. Tapos, ginabantayan bitaw, ginako siya kung asa siya mabutang. Kaya wak bitaw, takabalong maglaho rin kalit. So, paano na ba yung kalit? Uy, duwa sa baho. Pero so, wak rin gini siya kalit. Palihog lang. Kanya ang last nga item na ako, dito sa akong bag, kay akong card holder. Mo di rin ako ginabutang kong ATM gyud. Kay sometimes man gyud dili na ko magdala og bag. Akong dalon na kay lip tint, AirPods, phone, card holder para mag-withdraw lang inyong ante ana. So mo ni siya akong card holder. BPI inyong ante. So muna siyang sud sa akong bag mga day. No? At least saka-share na ko sa inyo kung sa isud sa akong bag kay medyo mag 1 year na tong friendship dire mga KADHAIERZ. O yun, pa mo ka kita sa sud sa akong bag. Kung na pa mo gusto ipabuhat sa ako or ipa-share sa ako mga day with mga vlog or sa ba ako i-share sa akong kinabuhi. Don't forget to subscribe to my channel mga day and follow me sa akong Instagram, sa akong Twitter at Meunnie na tanan mga day, akong Spotify, no? Kung mga music ako diha, alright? So thank you for watching mga day.